Yes, dahil. Daghan ang wala nakatuo sa pagpanaw ni superstar Nora Honor. Katungkol kini Rajuman Irin during Holy Week, and that was April 16. O Wednesday na siya Rajuman Irin. Daghan ang utan na dahil. Unsa gid kunoy namatya ni superstar Nora Honor. Basta ang gikumpirma sa ang anak na si Ian De Leon, anak nila ni Christopher, Yes, na wala siya namatay during operation, but after the operation siya namatay. Taon sad ni Nora Honor, no? Ikaw day ba? Dugay-dugay na magyud ka sa broadcast, no? Yes. Daghan man gyud nagpauso ang mga famous nga linya ni Nora Honor. Superstar ko na. Yes. Usa may imong mahinungduman nga famous line ni Nora Honor. Tan is katong walang himala. Lagi. Ang himala ay nasa Asa to? tao. Tao? Oh, di ba? Walang himala! Di ba ang storya ata kay Faith Healer? Mura siya. Mura siya katong tambalan siya day. So, Astila. Gabi Kuan na kaayo Diyos ay kanang versatile kay na si Yes. Kuan Nora Honor. Mabitaw Oo. na gitawag siya day nga superstar siya sa kanang Philippine cinema. Actually, nag-start din na siya, nakadaog na siya sa usa ka singing contest, and that was Tawag ng Tanghalan. Yes, day. Kaya siya first na Sila si discover. Herman Moreno man siguro to. Rajuman Irin, daghang Noranians ang miadto mismo sa iyang haya, bisan palagig Semana Santa. Dito manggod ni siya gihaya sa Tagig, Taguig. sa libingan ng mga bayani. Yes, day. And dito gawa sa venue no, nangantapod sila mga Noranians mismo o ganang handog. Yes, day. Wala siya, nagkanta sila no. Basta national artist gani ka, ma-declare gani ka nga national artist adto gyud kada ilubong ana sa libingan ng mga bayani. Kung gani atong balikan Rajuman Irin yang mga salida gyud nga kanang nakadaog gyud no, nga 1990. Mga patok sa takilya gyud. Yes. Kanang nakuan gyud siya day na naproklamar gyud Yes. siya nga best actress. Oo. Basta Kini nakadaog siya Best Actress. Award. Sa iyahang salida nga, Andrea, paano ba ang maging isang ina? This was 1990. And then nakadaog na po siya another Best Actress sa Asian Film Awards sa iyahang pag-portray isip midwife sa salida nga Die Womb. Kauban niya diri si Lovie Poe. So ang iyahang salida Rajuman Irin, niabot de og kapin 175 films. Tughan na day no. Bay. 45 years siya nga Sa nahimong- industriya. Oo, sa entertainment industry, nahimong artista, nahimong singer, kana mga kasama. And of course, si Matet De Leon gani na emotional pod siya pagkakita niya nga daghan kay mga fans ang Yes. mituaw sa mibisita sa Sa iyang iyahang inahan. sa iyahang haya no dito sa Taguig. Bisan palagi daw Semana Santa kana mga kasama no. So kani Rajuman Irin atong Yes, day. iyahang mga salita tuig 1982, mao na ning salida nga himala. Walang himala kata siya. And then 1990, Andrea, paano ba maging isang ina? Nya 1980 mo na ning Bona. O kanang mga kasama nato diha nga mga Noranians sa inyong mahinumduman nga salida ni Nora Honor. Sa may inyong remember. 1976 man Magka-relate ba mo? Tatlong taong walang Diyos. 1976, minsay isang gamo-gamo. Kuya kayong mga salida Rajuman Kuyaw Irin. ka, Dili no? siya ka typical nga love story. Dili Yes, na murag ka nang naay panawagan. Ay mensahe. Naay mensahe, naay lalom na mensahe. Correct. Oo, nabihira lang pud ba yan ng mga inaanag na artist no. And of course kining The Floor Contemplation Story. Correct. 1995 kinitong OFW day. OFW nga kanang murag sintensyahan. sintensyahan nana. And kato, mao to siya mga kasama no, ang mga salida gyud ni Nora Honor. Og tinuod gyud na nga daghan gyud kayog mga kanang makahinumdum sa imuha ilabi na kung nagbilin pud kag legasiya. Tinuod Di ba? Mao gyud ang mga kasama, mao pa lang pahinumdum kay samtang way pata sa imuhang gustong maging legasiya dinhi sa kalibutan. Well, Diba? mas maayo gyud ang mahinungduman ka day. Sa Yes. ibuhag nga kanabitang kamaayo ba? Tinuod. Ang iyahag mga nabilin day nga mga maayo nga mga salida o iyahag nga kanabitang contribution day abi Yes. sa kanabitang sa arts. Yes, sa Diba? Philippine cinema, Yes, arts and industry.